Kung asa man ka karon, I know nga busy kayo taog daghan kayo tagi kabilinggan sa kinabuhi, pero dili ko gusto nga mahumani nga semana nga wala ko'y mabilin nga story. Nindot kayo ni This Is For You. Panahon sa 1937 didto sa England, gipahigayon ang dula nga football or soccer dili sa Pilipinas. Mo niya nga dula ang pinakasikat sa tibuok kalibutan gikan pa kaniadto. Apan sa pagkatunga-tunga sa maong dula, wala dama sa kalit lang ang panahon, wala ning pabor. Nalukop sa gabon ang tibuok nga area ug halos dili na maklaro ang mga tao. 15 minutos ang milabay sa nagpadayon ang maong dula. Si Sam Batram nga goalkeeper alerto gyapon nga nagdepinsa sa iyang posisyon bisag dili na niya maklaro ang mga players. Taud-taud niya na ni duol ang stadium official og niingon nganong naa pa man kadiri nga ganiha ra man na undang ang dula na postpone kay dili na maklaro. Si Sam Batram nitubag bantog radugay kayo abi na kong nagkamulo pag-atake nga akong mga kauban og niingon siya. How sad nga gikalimtan ko sa akong mga kaubanan samtang nagadepinsa ko para sa ilaha. That is the reality nga usahay makalimtan nato ang mga tao nga kanunay nagadepinsa sa atoa. Ug ang worst ana, we are not just doing that to our friends and families but even sa atong Ginoo. Ang Dios kanunay nga nagadepinsa ug nagaprotection sa atoa, but sa panahon nga dili na nato masabtan, wala nay klaro ug blurry na, we live on our way, but God stood still protecting us always. Mo nay kanunay natong pasalamatan.